Gipagawas ang mga giisip nga hugaw, ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga kinahanglan nga pagawason nila sa kampo ang mga sanlahon, ingon man ang may nag-ago sa lawas, ug ang nahugaw tungod kay nakahikap og patay. Pagawasa sila, iron dili sila makahugaw sa kampo di nako nagpuyo sa taliwala sa katawhan. Gituman kini sa mga Israelita ug gipagawas nila silang tanan sa kampo. Bayad sa mga kalapasan nga nahimo unya, ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga kun ang usa ka tawo magluib sa Ginoo ug makahimog sayop sa iyang isig ka tawo sad-an ang maong tawo. Kinahanglan nga isugid niya kini og taplan ang iyang nalapas ug pakapinan pagayod niya og ikalima ka bahin. Adto niya kini ihatag sa iyang nasadan. Apan ko nang iyang nasadan patay na og walay paryente nga modawat sa bayad, mahiyadto kini sa Ginoo aron magamit sa mga pari, apan kini wala pay labot sa laking karnero nga ihalad niya aron pagpapas sa iyang sala. Ug ang tanang halad nga mga balaang butang nga dadon sa mga Israelita ngadto sa maong parimaiya na sa pari. Ang ihatag ngadto sa pari maiya na kini. Mga asawa sa matahapon nga mga bana, unya ang Ginoo mingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga kon ang asawa magbudhi sa iyang bana ug makighilawas sa laing tawo ug wala masayod niini ang iyang bana ug wala man gayoy makasaksi, batok kaniya kay wala siya hisakpi nga nagbuhat sa ingon. Apan mga bubho ang bana bisan wala siya mahibalo sa pagbudhi sa iyang asawa. O kung mga bubho ang bana bisag walay dawtan nga nahimo ang iyang asawa, kinahanglan dadon sa bana ang iyang asawa ngadto sa pari. Magdala siyag halad alang sa iyang asawa, tunga sa gantang nga sebadang hari na. Kinahanglan dili niya kinibutang lana ug insenso kay halad, man kini nga pagkaon tungod sa pangabubho. Usa kini kahalad nga pagkaon nga magpaila sa sala nga nahimo. Unya dadon sa pari ang babaye ngadto sa atubangan sa Ginoo. Og magkuha ang pari og balaang tubig nga isulod niya sa sudlanan nga hinimog yuta og butangan niya kinig abog nga kinuha gikan sa salog sa tolda. Og patindugon sa pari ang babaye sa atubangan sa Ginoo ug bungkagon niya ang buhok sa babaye ug ibutang sa kamot sa babaye ang halad nga harina. Magkupot ang pari sa tubig nga pait nga nagdala og tunglo. Unya papanumpaon siya sa pari nga mag-ingon, kung walay lalaki nga nakighilawas kanimo og wala ka maghugaw-hugaw sa imong kaugalingon, samtang ubos ka pa sa gahom sa imong bana, dili ka dutlan sa gahom nining tubig nga pait nga nagdala og tunglo. Apan kon, nagbudhi ka kanya og gihugaw-hugawan mo ang imong kaugalingon og gipakighilawasan ka og laing lalaki, tunglohon ka sa Ginoo taliwala sa imong katawhan ug mokuyos ang imong kinatawo og kakuhaan ka. Mosulod unta sa imong tiyan kining tubig nga nagdala og tunglo ug tungod nini kakuhaan ka ug mokuyos ang imong kinatawo. Og ang babaye mo ingon, Amen, Amen. Unya isulat sa pari kining mga tunglo sa usa ka basahon ug papason niya kini pinaagi sa pagsawsaw niini sa tubig nga pait. Ug iyang paimnon ng babaye niining tubig nga nagdala og tunglo ug batyon siyag hilabihang kasakit. Unya kuhaon sa pari gikan sa babaye ang halad nga pagkaon alang sa pangabubho ug ibayaw niya kini sa atubangan sa Ginoo ug unya dadon ngadto sa halaran. Ug magkuha siyag usa ka kumkom sa halad nga pagkaon ingon nga handumanan ug sunugon niya kini sa halaran. Pagkatapos niini paimnon niya ang babaye sa tubig, kon gihugaw-hugawan sa babaye ang iyang kaugalingon ug nagluib siya sa iyang bana, batyon niya ang hilabihang kasakit. Kakuhan siya og mokuyos ang iyang kinatawo ug mahimo siyang tinunglo taliwala sa iyang katawhan. Apan kon wala siya maghugaw-hugaw sa iyang kaugalingon, dili siya maunsa og manganak pa siya. Mao kini ang balaod mahitungod sa pangabubho. Kon ang usa ka asawa magluib sa iyang bana bisag ilalom siya sa gahom sa iyang bana o kon abutog pangabubho ang bana dadon sa bana ang iyang asawa ngadto sa Ginoo ug himon sa pari kining maong seremonyas. Ang bana dili isipon nga sad-anapan kon sad-an ang asawa, kinahanglan mag-antos siya sa silot sa iyang sala.